Di pagkaon na nagsagbot ba? Ika ganyan mukaon ka tapos kaon na nata diri di ka mukaog sagbot. Di ka po inabi akong alaga nimo. Tanawa po awa, tanawa. Mag-ship ko alagaan pohon. Gahi kay mo pakaunon eh. Grabe mo. Kapoy nog atiman ninyo. Pagkaon na dira ba? Ay sigsagit, sigangal. Isidra. Uy, Ising. Saan naman po? Ka-stress diha. Kaon na ba? Nung awayon mo yung kanding na di man naman kabalo mo kuan sa Ano naman sigangal? Gutom daw siya. Giadto na ako di mo kaon. Kasabot na kang gutom siya. Taraw sigsagit. Basta giuhaw. Ginoo ko dira ka. Para na magnaong dugay kanding ba? Mag-ship ko lang barang buhi sa may Kasi mag-ship. Parang lahi na po ng buhi unda. Kanding Angalan Japo. kayo, angalan. Kanding man Japo ng ship amaw. Timing kay gusto ka magbuhi usab lain. Lahi na lang na hayop. Kanang ano ba di angalan. Pero kanina tawa. Sama na. Ay isda. Itlog pa ni. Wala siya. Gikay Indonesia. Hybrid na siya nga pantat. Kita ka ng pantat na mo color ang ulo mo rainbow. Ha? Indonesia ni gikan. Oh, ala. Awa o. Lapit na sa mukha. Kuha ni Ay wala mo koy aquarium, di ko kabuhi. Pwede rin na siya butang sa kaang. Dugay na bi ako nagbuhi jud anong ko niya, mahal man ang aquarium. Mudira pitsil uy. Inom pa lang nung una namo. Ay kabalo man kana na may circa mal. Awa Inayak 20 ni Kabali kabuk mo black itlog. muli man guro. Hindi na black muli. Kuha ba na siya itlog pa na siya. Mamusa na mga Ibutan ni weeks. after 2 to 3 weeks mo gawas na ginay tinuod niya nga kuan. Ang una mo gawas ana iog. Nindot Ano mo may gilasing balaan? kay pwede mo adobohon sing lami kay dagko. Nga tagpila man pud ni. 1.5 na lang no, 1.5. Kamahal ano uy. Katok man di ka. Ang isa ka isdaan na isa ka pabudako na mahalin og 2,000. Ha? As in. Grabing investment na. Wala di na ko magbuhi kanding kanina. Ayaw na kailangan sige ka pagkaon kanting. ana. Usa pa ipakaon ani. Ayaw na kanon. Kaning kana ila Jessica ba nagbuhi pud sila ginani. Unya dagang gira sila aquarium mga hilas po kay itong mga animal. Ay koy man tila pang paswerte man to sa negosyo. Bangi kay pagkita si Jessica na nga nagbuhi ka na masuya na sa mutan. Sing asa naman napalit si ay saba sa mo napalit ha. Ay jug saba. Sige paliton ko Ay na lang. ayaw uyog ka. Ayaw, Lakay gumalit. Gcash na lang nako. Paliton ko niya. Pagpaswerte ba? Pagloko biya ang Gcash karon no basta lang na ma-withdraw. Cash na lang. Uy, cash, na lang. Wala ko dala diri. Kanina kanding, nyo lang kanding. Ay sige. Ay Kanding sige. na lang. Buntis Barkay man no. Buntis na, bumanakay na. Ah, sige sige. O ay pangayong Basta- anak atuwa mo ano to. Aning buhaton ni Musing pagkabuntag imo siyang i-check gyud kay everyday naman siya progress. Itlog pa magud na siya. Tapos everyday niya imo na siyang butang asin. Gamay lang kay para pag tubig mo sa nawasa dapat tangan nimo asin kay Basta ibala nimo ani ha, ang una mo gawas ikog, Oh, sunod ikog. mo gawas duha ka tiil. Kuyaw ni na isda kay mukamang. O kani ako Kunya amphibian ni. Kabalo ko sa Amphibian. amphibian? Both live land and Water. Animals can live both water and land. Oo, pwede na mabuyag yuta. Walay tubig. Kaniha, dili ko isda mo. Si ako lang ni bayara imo na lang kadaan ni. Si kuha naman ni kanting sa gani sa mula ka makadayo. Dili ko alam yung kanding. Mana kanding ko? Gani. Si ko ah, Ali, diri ni. Mirasul. Nung sa napod. Wa ka kabantay. Wala. Buang wa ka bantay di ay. Una ano man doon saka man doon kabuhi. Ay, iba ka bantay ka na masidang storya na Uy, siya. biya kay anak, biya to 3C, biya ka buo. Daman daw to siya sakit jud daw, kalahi na jud daw. Kalahi na jud Sabtan daw. man nimo. Kalahi lagi daw dilan ng mga buo. Pero ang bana mong gudo, wala po ni pagpakabana no. Grabe no, 3C ka bukilang anak, grabe paspas kay mo. Himo nya wala di ko kabalo biya kada yung asawa nga tandugon jud nagutok. Feel na ko sa kanang taga buntis niya ba matandog yung utok niya, mapas mo ba yan? Mo man ay kasagaran gyud. Yung bana ba late magpakaon gani. Oo. Trabaho pa mo try si ka din bana po. Masabtan po nimo. Luoy gyud po din noon po pero ay bahala sila uy mo ilanan lang problema. Pero ikaw jud dapat kang kaon kag on time ha. Ay nagakaon gyud ko kan mo gani ino mo ni pabuti. Nay ayo siya yuga kay mo ginuo ko say mamatay taw na sing luoy kay na sing. Sige. Indonesia ko na mo tanan ina Indonesia rainbow pantat. Okay sige. Catfish siya sa English. Ikaw wala kay Jesus wala. Na, si Rosalie. Ano man? Largay naman siya kuan. Nagkubid man si Rosalie day. No. Ay okay Na- naman. gi-isolate, gi-isolate. Nana may vaccine. Importante ga-isolate. Ya, okay lang, isolate man niya ang kabigaon ng Rosalie. Si maglakaw-lakaw gabi eh. Dapat di ka maglakaw-lakaw. Dapat Yes. Nakikita man ni Junior dito day sa kanto. Pero na okay naman daw siya. Kay Pero Baga- dapat ba yan, ano, dili i-discriminate naman nagka-COVID kay lain ba ya i-discriminate sila kay Oo gani, lain ba pero silang part? di ko ano kay siya day masawayan magud siya kay musibat magud siya. Syempre pag naka sa isolation center, sa kisame mo agid day. Bigaon O ko bigaon di ka sa katanan. sige lang kahit na okay naman kay importante na okay siya. Gani, kasi ikaw ha na kay kuan ha. Ay okay na vaccine, nag-text na mi ni ano ni president.
Ano day Text-text vaccine? Tagaan daw ko Ay, niya. kung number niya, bi. Tagaan ti Ay, kanila. tabang. Sige, ako na ning buhion. Unsay pakaon ani katong dapya. Dili na dapya. Dili, Okay. Ang palaya inigawas- pa ka ang palaya. Inigawas sa ikog. Bigbitan ninyo ng ano? Bigbitan na ninyo ang kanding. Kuan ako ana. Sige, sing. Oo, sige. Mura tulak ko na mura. Una na, mi. Ang pingin na sing ha, dya. Tapos sing, i-update ha. Oo, sige. Mo-update lang ko ani ha. Perfect. Kanding ray katapat. Na Indonesia ka ning isda niyo. Pila ka buok dagan jud kaayo ni sa katanan. Oo. Ang dami. Mag-order kaya ko aquarium para sure nga mabuhi gyud. Order na lang ko sa Lazada. Aquarium. Tara na. Wait, napako isa. Ay, ato ni i-offer dito to raw. Ang kanding ha. Ya isa na butang ka. Balik ka. Tara. I-offer dito para doble ato ano income. Maro jud ka. Scammer, kiket mo. Tara na, may scam na. Uy, mga kumare! Hello! Uy, asa mo da? Sa lumi. Usa man yung gidala? Di kami Indonesia. Hala. Ang Gwapo offer yung sa inyo, dress, ah. pang Indonesia na no. Indonesia? Bali. Bali. Gwapo yung beauty. Pang Indonesia. Unsa man na unsa kay Dio? Unsa man na? Taba ni nagsaba. Pag nagstukuan. Ikaw high blood kay ka ba? Ani ay saba. Illegal man gud. Black market. Fish. Uy, mapriso ta ana. Fish? Ay kapo. Kato man ang sakuan. Kompleto na ni papers. Hoy, Lara mi. Hoy, kami Lara baki na. Diyan ni Lara. Tanaw lubog ang tubig. Ay Full na. Kabalo ni. Hoy, dali. Ay sir. Pito na bayot. Ginadulaan na. Dai, kabalo mo. Kami no sa Nami muna na sa balay. Para mo Nagay ang mama oh. Dili, mo color ni siya. Ay, milada pito lang. Minda dagko na kay mi sa una pa namo gidampa-dampa. Bata pa mi na ana mi ingon ana. Ginagakop na mo. Pila ko sa Facebook. Pila ko ikaw inahan. Bullfrog. Hello. Uy, ani ha. Sing magud na. Kabyuhan yan ni Baki pa. Nailad siya. Kanding. Ang Baki. Ay dali na jud to siya mailad jud. Nakabyuhan og kanding ay mo saba ha. Nakakanding na naman. Kabalo. Abi na ka ng butterfly ni sa na ano na. Ah, di pa kambyo niyo sa kanding. Kabalo ba ya kato niya dala kay mauto-uto. O sa mga pangalan ninyo at siyahan. Kuan ka na. Indonesian Black Forest. Rainbow pantat. Ay, rainbow Rainbow pan. pan. Kung ako no, makadungog no, mailad yun ko. Mailad uy Ya, siya kay isa naman ni gamay utok sa tong grupo. Si, bro. Gamay pag-utok, gamay pag Di pa Pero wala atik no, hapit mo ka mailad kay gamay pug utok. Gani ko ginawa excuse Di me. ba ayun Ayun excuse me daw. Marag lubi ba? Tara na uyo. Pero usa man siya. Ginay na may baligyanan, nakabalo na may ana. Dito na mo pangilad sa Pilas Barangay. Inahan no. Rainbow Mag-iwas pantat. sabi kanding ha. Na rainbow pantat ang ending. Pagdako bullfrog. Sige na, uy, bahala mo di ba? Dito mo pangilad. Mga rainbow pantat. Ano kayo mo nagpicture-picture, may picture pa tayo. Disturbo ko sila. Nag-ilad siya ba? Ayun na sa ganyan na sila. Sila dai picture na nila dai. Sa ganyan mo igsuon mo. Bukan nagtututo attitude goals. Di ko na kay dinggiron mads pag anta. Kuan na ni mabunot pa. Uy, sing, dali sing. Unsa man? Uy, may hapon. Sino mag-ako ni kay mo ha? Ikaw mangingilad jud kay ka sa katanan, mangingilad. Pangilan. Unsa man ko kadiha? Uy, mga gabuan. Mangingilad kay ning duha ha, abi ko na amigo na tam. Sa gilad mo nimo. Ibalik ang ganding, nanganak na to, ibalik ang ganding. Nahalin na, giprilab pud namo ang isa. Prilab sa inyong mga kabuang ha. Nasa di ka mo Giilad ko ninyo, giilad ko ninyo. Usa kay Sa problema. gilad. Katong isda inyong gikambyo. Mo di mo di ka. Kagwapo ato Indonesian Black Forest to. Natinglanan na naman ko na nitubo. Na may duha ka ti nitubo. Ay, mulakaw jud to sa. Di ba na ana biya kasi mo ano nga nay mo nga motobo jud siya duha ka tiil. Mura man tong baki ito dili to isda, baki gid to. Si baki, Oo, uy, baka naklaro to. tong baki, gipicturan ba gyud ako. Picture daw sa picture. Picturan ba gyud ako. Asa picture? Oh, Asa daw? oh, tanawa. Pala. Ya, Ay. ako yung ilaron. Tanawa, ngano man na oh. Ana sobraan na ni kaon. Oh, sino sobrang kaon? Ay, mura na siya sa Pokemon, mag-evolve ba na? Dili gyud busog Pokemon ba si baki tanawa ka, baki ana gitsura. Si Charmander ni Charmander. Oh, Charmander. Ganong na upat naman ang tiil. Nabay isda upat tiil. Amphibian gani di ba? Di ba yung ana mi, di ba? What is amphibian? Amphibian is an animal can both live water and land. Oo. Pero isda inyong giingon, isda. Dili to isda nawa, dili isda. Dili isda gyud Ang ni. English ato walking fish. Walking fish niya. Kuha na siya, mura siya. Di ibalik, dili ko kani maili, ibalik ang kanding. Ibag
Ibalik ang kanding karon. Wala nang kanding gani. Wala na ising, gikaon na, giihaw na. Ibalik niyo kanding magkagubot na dire. Pagkagobot, pamilabot. Ipalit na ni Gina kay birthday siyang anak gapon. Gusto niyo na to kung kanding niya ilis na ninyo baki. Bakit na? Ikaw na sobraan yung pakaon na nag-evolve na siya mo na yung last niya nga O evolve. kay ebidensya na baki. Evolve ra to nag-evolve. Amaw. Usa na ibol ninyo basta kay iuli yung baki ha. Iuli baki ang kuha ng kanding. Bakit ka diha? May uli man namo nga wa na magikaon naman day. Saan taman may uli namo? Ka purot kakaon, purot gikaon. Sige naapa dito, kamang-kamang pangkuan. Pero sama dyan na Indonesia daw to gikan. Sa Indonesia giilad ko ninyo dagan kay mapunit to sa kanal. Kaasa to nimo Mapunit gikuha. to sa kanal. Yata gamot sa ko. Oo. Mm. Oh, di ba? Ambi tong kuan, tra. Wala na sing, wala na sing. Wala tong kanding. Wala na sing, wala Wala panahon tong sing, wala panahon Wala sing. tong kanding. Iyaw na Wala lagi ni tong Gina. kanding. So mo naman ang bunal sing. Wala tong kanding So kasaman. naman bunal. Ihatag niyo pang puspusan ta mo ron. Yatag to. Naman. Nasa, Dali, iuli niyo yung kanding. Ay sing, mo na lang iring sing ako padulong sing. nasa balay, nasa likod. Iuli niyo. Iuli niyo yung kanding dili. Nasa balay sa likod. Ah. Nasa likod kitugway. Oh, naraman day dira, naraman di ay Sing asa anak, lapit. duha anak ato sing, wang isa to. Ah, kuha dili, dalong ko to tanan. Uy, nagpakaon mi ato sing. Ang kahago na mo sing pila kasi mana mi nagpakaon. Nagpakaon. Gipakaon no, pas pananabang pa, di ba pag panganak nagtawag din pananabang. Pila yung nagasto tanan? 3.5. Dako kay bayad sa mananabang kay gusto kay sa doktor na ipasi-is to. Yung man si PhilHealth. Pasisaryan daw. Buang. Ah, sige, inyo na lang to. O, Ang imo anak na na lang lang. inahan, amo ang anak. Ano na lang. Sige, inyo na lang tong kuan basi pag na ano mo nahasol po ba Uy, yun? kay simbak na. Kay pila gud ko kagabi way tulog ato Oo. kay syempre ang bata na kanling mo hilak baya jud May na. patutuyon biya nun niya. Di ba siya gusto sa kong tutunok eh. Pait daw kaayo. Sige, sige, inyo na lang to pasensya kay nainit lang jud ko ba kay nakitaan mo gud na ko lahi kay itsura gud sa isda. Mogit siya. Sunod Di- na dili ka mag-hibla-hibla. Sorry. Tinod ba to sa sing ano to siya ba? Nag-evolve lang to siya. Ana, mura lingin pa man siya una. So magawas na yung ikog. Tapos duha na katiil. Tapos Si Pangilad uy baki jud to sing uy. Baki lagi mo. Sige na si okay ra wala problema basta ang kanding haay lang dito. Oo, lagi, balik kay love kay nako to. Okay na buhion na lang pug tong baki eh. sige. Buhi Sarap na to. magbuhi gid. Pwede man na ipet. Mamaora mo mong sa baki pud. Ina i-picture na lang. Tapos mga na magdayo ka bisita sing wapo lagi picture ng ako na sa pagamay. Pwede. Maganahan ng bisita na. Swerte ba na? Kita ta ugma. Sige. Gani. Alas 7 ha sa buntag. Oo. Uy, pag imo na pong kuha na mga unta ikaw libre ha. Lagi. Sige. Uy, ani man ang bunot. Ah, di na ko wala dinggi sa balay. Ito daw kay glamor shoot. Kung sa inyo haraman kay kuha man mo. Suok man yung balay.